Radio Kambana Live Report. Andam na ang probinsyal nga panggamhanan sa Misamis Occidental sa formal nga pagbukas sa kasaulugan sa ika-95 nga anibersaryo sa probinsya karong adlaw Sabado, Nobyembre 2, 2024. Ang opening ceremony sa maong selebrasyon ipahigayon sa MUPAC kun Misamis Occidental Provincial Athletic Complex sa dakbayan sa Oroquita nga gilaumang tambungan sa mga dinapit nga bisita. Atol sa opening ceremony ipahigayon ang indig sa sayaw nga salmutan sa nagkalain-laing local government units sa probinsya. Nasayran nga ang anibersaryo sa probinsya sa Misamis Occidental ang iselebrar pinaagi sa nagkalain-laing kalihukan hangtod Nobyembre 11 kasamtangang tuig. Lakip sa mga kalihukan ang Marathon, Cheese Festival, inaugurasyon sa GED Center, Gabi ng Parangal, Health Providers Summit ug daghang uban pa. Kalabot ni ini, giawhag sa probinsya ang tanang Misamisnon nga saksihan ang mga kalihukan sa 95th anniversary sa probinsya o pahimuslan ang pagpamalit sa mga baratong produkto sa Asinso Trade Fair nga formal na usab nga gibuksan ni adtong Oktubre 25, 2025. Sa maong trade fair gibaligya ang nagkalain-laing produkto nga gikan sa nagkalain-laing lugar sa Misamis Occidental. Kalabot ni ini, giawhag usab ni Integrated Provincial Health Officer Holy Tago ang mga Misamisnon sa pagsaksi sa gipahigayong Health Provider Summit karong November 6, 2024. Ang Health Provider Summit, usa ka mahinungdanong kalihukan sa probinsya sa Misamis Occidental, isip kabahin sa pagsaulog sa ika-95 nga anibersaryo niini. Uban sa tumong diha sa pagpaila o pagpasidungog sa bililhon nga kontribusyon sa mga health providers, labi na sa mga barangay health workers o barangay nutrition scholars sa 3 ka syudad o 14 ka lungsod. Kini nga kalihukan nagtinguha nga mapasiugda ang mga lokal nga inisyatibo sa maayong panglawas sa paghatag o pagtagad sa papel sa mga barangay nutrition scholars o barangay health workers isip usa ka magtutudlo sa maayong panglawas, giya sa mga kliyente, tighatag og serbisyo o community organizer aron hingpit nga mapatuman ang universal healthcare diin ang mga Misamisnon magpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D 9 Noel Orino Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.